madong adlaw na tang tanan. So karong adlaw dahay guys, di ami buongon dang purami gahapon da. Gikan ko nung nagdabaw, dito dahi pagkugikan sa center kay nakuha ko sa result ni Aliana's laboratory. Ipabasa pa tong purami si jang doktor. Ang isa dahi ka result UTI di ay? UTI. Kuanto? Urinalysis mo ito, nagpalitan na antibiotic. Ginoo ko. Ang hil magbalantay. Nagsuka gani na. Kaduha, ana o adto. Di, ni, mga dani ko chiliwa ba itong globe? Lihog. Dapat kuan dia, i-blender laman ni para makakaon si nanay. Kani, piras. Di ba te? Piras man ni Des Mama Julie dari. Salamat si Mama Julie kay nahauli ka. Blender. Nakoy pamati tayo sa. Tapos ginoo, mauli ana. Pinara ko magpaparisan na all na naghanga pa siya siyang mamaalim. Bashi lang. Tapi mangga daman day mangga dari tayo, mas tatay. Kan anan sa gabi eh. Ang kaon na sila. Huwag mo reklamo, tamis o gaslong. Tamis mo na. Slum. Katung kawaslom? Sila man to katunga. Gabi. Ya, grabe. Ito nga, di mo tatay ba? Gasluman ka, si tatay, gasluman ba? Dapat kuhan, blinderan natin na nag-apple te. Oh. Ikaw ang blender? Di, ikaw ra kay ikaw may maguwang. Yung kamakubutan. Hindi mo kamakubutan. Di, ikaw ra kay ikaw may maguwang sa kanunay panabang. Blender sa bahay nga. Uy! Wala. Laka. Wa. Kukta parang. Sa parang ito. Asa, di na lagi. Hala, kani mo'y ting. Kani mo'y buongon. Kay, ingag nga na diretso, unod na. Kita na kamataura na. Di, ni kuan din yung buongon na. Di, siya scam. Pareha ni diyang, madinumtan, pagkatawag, batasan dyan ang ngana. Di, wajib. Adoy, ang atang kalubihas, iba ba na? Tanda ni mo? Katong saging ba katong gisuroy? Katong gipusuan ni mo. Kitang gipangpusuan ang grabe naman dyan ang pagpuso na itong Eh, mga mas na adoy. to, ano to? Hilog na to. Bumikawat na ba? Naman tayo mga bulig na adoy. Tulog ka bulig dito sa akin. Bulig, Duha na sige. ito ang gipusuan. Kasi maunhan na po tayo. Di nga na ito. Basta tayo. Itong pagkano, butong mo sinabaw. Kasi gawas. Mga ni, kuan. Mga ni buungon. Katong nga arang nagka atong buungon na. Pero, ag unod gang kuan ra. Pero, tamis noon. Di pa. Iktin-iktin si. Si. Na, nakulos ubay. Coming na. Duh! Grabe sa naon mo maali. Nabi mo ko, do. Najimat, do. Buto-buto ko nung agi. Kuroy. Aron. Batugan na sige ingon gani kulba na kuno kato yung daghan. Pantura. Nay, kadangag ka, nay. Ingat kuroy, nay. Buto-buto ko, nay. Mauwa mo kung paparitay sa? Ha? Mauwa kung paparitay sa? Ano maawa man? Laka. Bong disiktos paparitay sa? Wa, lagi. Kay baw ko. Nandiyo maglagubo gagi lagi ba? Na, pink. Lami ka doon ni guys. Pink. Mumutang na ba ito tamtak sa idahang? Mo din nagpapalit og tamusta kaya nung di ma lian. Ala, magbira ka sa bad tani ron. Din. Basta ako yung binuang din. disiktos paparitay sa? Bawlisik. Aron ko te. Ha? Ako binuangan ka na mo te. Maning palit. Batugan ko no mutang batugan ko no palit tamtak kaya ko di malilian. Ala! Di na di magpadugog na naman. Bong disiktos paparitay sa? Bad na day. Og palitan ka motor miyo. Na kondisyon. Lagi hapon lagi ko no. Adiam basta tes ilaw. Tay, magkaana ka? Ay, Nani nanuto na sinabaw. Alas 11:05 pa man ay. Awon sa oras. Mag-slice ko kuan tay. Mangga tay. Lagi ini gumag pa ni Hey, uto. nahumag sa sabon maghukan ko nay. Maghukan na ko. Okay, basi maghukan ko dali mo mga. Arang hiluan ang kwartong na nagtatay kay di. Hiluan na mo Mama Julie. Salamat jud kadyo Mama Julie. Kitang duha na to. Ikaw, may nag-una. Kapag pagkagang taas. Kay kuan jag nay baksan diha. Wa, pwede ka sa duwe buho. Nay, mahukat na ko nay. Ano ri? Pagkaano nila? Sambaw na. Nay. Ako anak, nakikita ka siguro. Nay nauli ani mo kuto nay.
Naulian na Lagi yung ko dito lagi ngalian na. Kung man sa mukhang kaon. Kang kumpukan. Pag magtimo kag Kaping mais. Nahuman ako sa bunay. Masun, kau na Napoy karban. ma. Ikaw dahil. kaon na mo nila. Pagkaan na kayo mo. Lami mangga. Uga si liliksian ka. Nakuna mo si Tilisin. Sabihin ng si Tilisin. Si Teresin lagi na. Nayaho duha dyan na. Allergy na sa ako. Di man pa si Teresin na ko. Matugra na siya sa gabi. Unsa na padung tug, unsa tagabi eh. Be. Uga si Ria. Mapanin to. Uga dadi ko plato. Ugo ka na ko. Ala ka na. Ano ba? Uga si dadi ko plato da pa. Tara nga hugas ha. Tara nga hugas tagay ko plato kay slice. I-blender na di pagka. Andiyan na magulo yan. May magpagka pwede mangga. Kay acidic man yung mangga. Uy. Ibili ng isa. Ana, buta. Ag. Grabe glapok, uy. Kalsada. Lapok mo sa siminto. Damili. Ayos kang goreng. O pa na kami kalit ko doon. Nagligaw mo pa man nanay. Nakamuran ko na eh. Tama. Salamat ka do Mama Julie. Yan mga kumay pasalamatan. Nagligaw mo na po. Kana. Asa rin slice kay itong tatay. Ugasi sa repalihog ba? Isa? Na naman. Wa pa rin pang sinunod dito isa. Ipatulog sa kagano. Ag ilang mong tig-deliver dani Merkulis. Dawa man kay Pasko man tong tungura. Pang ingnan utrog mo deliver. Kano sa sila mo deliver? Tara adoy. Buka. Ayo pag-is. Jama diya. Tamis ni kay gikag Davao na. Lami. Wala. Nag-alarm ang cellphone. Dawa pa man taroy klase. Saan man paghigop sa bata ka na. Di ko ani ta. Ikaw man. I-apil mo ka. Tanong ni ma. Ayo sana kaya mo napatubatan. Ari ko sinitan sida. Bantog hilom-hilom. Mamaalay na kay nalay diyang. Ani padugo lang. Bapare, ano kung madugo na. Pila ka, buwan mo pa ipakita balik te. Ha? Tuig. 1 year na nga, wag mo makita, hindi balik na pa doon. Jadi padugon? Ayos. Kansa na. Pikan. Ah, jawab kay Lugoy, kasi kay Ginoo. Lagi nag-init mo ba ni magpapagawa sa ginujan na siya. Mana ba siya? Kaplatito ka yata ni tatay. Kari. Pakaslan. Awasan sa dari ko. Kang ka apple tay? Tagilid naman yung video di ay. Ay, wala. Ay, dito. Up ka on dari. Di mo ko makadot Ang kalay ko nga. kasagaran sa mga apple nga gagmay kay mo itamis. Uy, lubaan ka. Kaya tadi tatay. Subot lang. Kasuway mos apple nga tesli ag asin lami. Wait. Ha? Mo ni itong trabaho ron, panghimagas. Paghugas sa dugang bikaw. Come on. Apple. Apple. Kani? Pwede po siya rin duham. Kaon ta. Kita tanan. Sidri. Day. Tugluza-luza day kay. Apit no mag New Year. Kami sa doy? Hindi kung kaon day kikatasan ko. Ha? Day apple. Ugo laging nanay. Lenarson. Ano tinggal mo ay sa baklo dari? Di man ako dahil sa Mama Julie. Kaon. Ayaw po. Zero sa roy nga. Lansa ko mo kay umong gay ano. Ala. Wala na kanang kamong. Sala ko kita ko. Sabwa nagluto ra. Di pas alyan na pwede dani. Ipo tayo. Mat. Asa mo mita sa lian. Kasi kusara ni siya sa kamong. Sara ko na nanay paminaw eh. Ay, panihog. Dahil kay ang hawa sa rin umong bagay. Pasal ko na na. Utsara ni mo ugas ito ka. Karman. Malapit sa'yo. Ugasig taron ka. Kamakuha naman ka.
Maniud to tanin jo guys, mga ang tanin jo guys. Ano nga naman yung hupa na rin? Pwede lang mo. Ano nga nang hupa di asan? Ano? Wala mo sanda ng tatay na yung lab, honey. Nga na wa na. Wa mo sa una na. Wa mo sandanan. Kaso kung ipunti. Honey, my love, so sweet. Tay! Dali na, tay! Taysa, Kunin na sa dito, guys. Bangus. di man ko dari mo ang ngay Taysa. Damo pa kinilaw din, ay. Kinilaw ni Kuan. Natang ni Manong Paul, guys, kinilaw. No. Alexi, wa pa naman, be. Yan na, tay. Unawan na rin, tay. Takaran, ito sa Di tayo may kulit eh. Di ko dari mo ang ngay Taysa. Pidjalite na. Mo na inunan mo kasi kag suka. Ngitan takin. Kasi kanos alas nagsuka. Ang satan si Kuan rini. Nga. Basi nagapon sa subay kapalitan haw pukari. Yan na, nay. Hapit sa Mercury. Sa ubay palitan pukari. Italiana. Kay pukari mo munda. Pukari ko. Unaw, unaw. Kuan na, mang gana. Han, pukari ko man. Sabaw. Sabaw sa isda ni. Ang isda gilain, kay kusnitan. Bangus. Naging na sila Gilain. Han, pukari ko han. Ina ba? Sabaw. Kapag nagigip sa bunay. Katawa ba? Kusnit, nay. lamig. Lamig. Wala ko pukari han. Kaya ko saan? Lamig. Lamig day. Dapat adobo tayo. Katong ganyan, adobong baboy. Laman. Jesus name. Manilong ko raman ma. Uy, kan rip. Bucang ka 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 ukaran ka na. Masapa na. Tung sabot manilukaw man ma. Ha? Tung sabot manilukaw ma. Sige na lukaw. Gami ang piras. Tubigan man eh. Pwede mo siya nanay piras. Humok man. Dia. Ang ipang slice. Ya guys, gibuadat na pag ko. Patambot na ko. Patambot tayo maaan ko tadanig. Adik. Kaya madaghang kuanggari. Madagot ni. Sliced bread. Lagay star magarin mo pa ni pag-abri. Ang isa, naurot na. Okay, sunod na palitan itong pink. Kailan itong pink. Kasig uwan, masiglag uwan daari. Liksian! Muit ka? Ay, nalain sa kagisid sa rip. Pero it's okay ra. Nanghunaw ko kaniya. Bita, nanghunaw bita ko guys. Giubos tatay si nanay. Ag, si Teresin di ay tay, mo inam ka tay? What's that? Kuhan. Gamay raman na. Tablet. Tag kuhan, tag jis. Generic. Nasaan kuhaan? Di, kas, ara na. Kas ako si Teresin. Ano? Ninggahi si Jaka ni Sid sa rip. Mulian, tabaka ni. Dali ra ko gutomon ron. Basta ting uwan dyan, ting habhab. Ting habhab, ting kaan. Nga anta niyo guys. Maslik sinaminaw. Pwede ko naka-shout out guys. Kaya na-busy ko. Puhon na puhon. Naragi alaw nga mag-shout out ko. Kung ta. Ninggahi. Da, ninggahi. Gusto magalan. Silver rip. Ya, sabi na naman. Saan? Galit man.
Tiras. Nagana. Ano? Nagana. Kuha. Gusto mo, friend? Boleh. Duha na. Wait ka, be? Ha? Wash your hands. Ano ko siya? Picasso. Kahit lagi. Ano na? Ninggahi, be, kagisir na sarili. Namuno na ka? Di magkain na tos po, dahil nila pagkain. Ito pag-usik-usik ka, mga mana na ba ko panghilo? Nga nila ni kay ninggahi man. Promoli na siya. Star Margarine. Nagkaano ko cancel. Nagkaan ka og Cancel. dis aka cancel. Atong paan. Kayong sabaw na ako. Okay. Mga tubig. Ayaw, iwilik-wilik kay mga hug. Ibu-ajat kami. Ito. Okay. Kung hindi pero matug, kay tugtog mapaliswa, kaya tug hapon. Tugwa. Wa. Ito ang ko kung matulog. Hindi kaya mo gilakaw hapon. Hindi mo na na. Ako mo. Wa. Ako matulog. Muna. Diskunas manang. Makapirait ito dani guys. Ito ning bago ng video guys. Kay na sounds. Hindi, mga kanta ninyo. Ako papari. Kisa na day. Ito ako papari. Nanay mo pa day. Nauo ko tayo. Di man na may kurente. Nagsuka ko. Katawaan ka ti. Nandun ako. Lagi ang katawa. Nagsukad ay si Aliana di ay. Dakaw ti, di ka mo amin ti. Amin. Amin. Na, kiss ko lalabay. Tapos gawas. Kiss ko lab. Ako lang di pa na. Sini na lang, di pa na. Nga naman, magbuwag na mo po kare. Dara. Daghan na magkarga di ay. Nga naman, layas na kaya. Kaya sa kabulig saging. Salamat sa saging. Ate rin Mama Julie. Yeah guys, kagubot kay Des. My love niya, Ate Ali ning abot. Gikan og Manila, dagan tur pagliti, tagaliti man si Kuya Red. Kare di ang kuha kay lami di kag saging. Kaning saging gikan panigliti, tan-aw na tag hali bring saging ah. Oy! Lahi pag saging saliti. Hanim day saging saliti lain pod, maor magnaon day. Ano di ba ko? Doon. Magmanday. Pukari jud agi dingan ni ginamus. Mamangali jud dungata. Dapat sa ginamus. Kanto idong ginamus bis, ginamus siliti. Nala dagan na bagsaging nung iro makusyari. Budi ko ng diri. Saan man eh? Buwad. Naruranso na. Kaning pink, hanim ni? Ah, kujap. Ujap ni? Lami ni, uy. Butang ang karning baboy. Itong butakaw. Katong mga taba di. Mga taba. Luoy, uy. Ito, sinagiti kay luoy. Ginamos to. Ginamos. Kuan. Wala, rang lami, ginamos, arang mamuta. Di bambu. Saging.
sagis ko. Tas ginamos ka. Katawas liksi. Di Ang bang ka na ko job. Sa ko na ni tambok dagto. dapat ko na buwan. Isang buwan balik 1-4. Luoy lang. Pero salamat ka. Ni palit sa kagiginan mamali ganingon man taw. Luoy lang. Sa may hali. Ang gidang saging kay lalami ka ng saging. Yan na boy, di mga sa sundawin. Eh, ano ba naman magkaroon? Sundawin ko nung nga joy. Siyang dawin. Dawin na ba ay? Kagubot na. Kailangan pa na. At ay inaog kay matagakan ang lamesa. Kumot na bagsaging, ikaw ginamos. Saging mo. Pag malutog siya, kinahumot na. Kanina. Maluloy ni. Ay, Hani kay atong tilawan ikan sa kay lami sa saging sa liti maura ba sa ato. kasi ka na bra, kasi ka saging na. Basig saging puning na gahi sa hilaw nig maluto na. Oo, pas katipunan ba sa una may ilag ta? Ilag sa katipunan oy. Dako aja nig ding aguan mo mo. No ira mo spere. Maura. Maura. Sa si pera na, asa na kabulig. Betul sa datin. Dahil na kay lamisa makatagag. La, Hala, magdungag. lakas hindi ginamos. Where are you going, Manang? Pagkuntang. Ha? Pagkuntang. Kay? Kuan ko sa Kaya kung pinaskuhan lang, be? ko balik ang presko na to. Ha? Pa, Kapalit tag cellphone lang, be? ko balik ang kanura ko kalimutan mo ganito ko kalimutan. Ah, muta dito, eh. Di aja ni agi ron. Di kaldero na to nang? Magdingag sa misaging. Naloto na ka magsaging agi kaslite. Pare sa ginamos. Arang lami ah. Mga kanta ninyo guys. Hanin po na imong kuling-kuling mamali. Bingka. Kanan sa diri. Karabig bingka pa imong siya na olda ko. Ay, bika. Ay, sa lungsong man yung bika ha. Song. Kailan mo na Kare mo ibingka, kare mo sarungsong. Mga anta guys. Happy man yan. Kabibunag mga unggoy. Bitaw ka og saging na. Ang kuyari. Oy, out ya. Sa mga subscribe. Mga karinis dyan. Nag-vlog kaya? Ha? Nag-vlog po ka? Wa, okay lang. No, barko. Mora. Namanong. Madyo kay ni uli ka nung. Ngaro mabibot na rin nung. May bibo, may tagay. Esye! Naikalabo. Namanang nung. Dato naman na yung asawa nung. Dato, nangyay mo. Hanggang ipot ni. Kalabo na nung. Siyempre, kalabo ng bubuman. Wa alis da na napadari daghan.